Mabungahong kagabhion mga igsoon, ganina dayong alas 4 sa kadlawon, mauna among pagmata sayo ka igsoon kay mobiyahe mi padulong diri sa isla sa Pitugo kanang atbang nakita ninyo igsoon. So atong gisakay ang atong bao-bao igsoon, fighter kay ni atong bao-bao. Second time ni igsoon actually nga among gisakay sa barge kay aron mulabang mi ug moadto mi sa isla sa Pitugo igsoon. Kay nganuman gi-invite data igsoon nga mahimong guest speaker nila sa ilahang second Thanksgiving anniversary. So ato nang gikarga tong bao-bao diri igsoon diri sa barge kay mulabang ta no, bisag layo na igsoon pero walay layo basta para sa Ginoo. Og sa dihang naabot na ta mao na ni diyan ako sa pulpit igsoon nagwali na ko sa mahing balita no. Ingon nga maoy ilahang guest speaker sa ilang second Thanksgiving anniversary. Og abi nyo igsoon dili lalim nga naabot mi diri kay pagdunggo na mo dito sa Pantalan igsoon, layo-layo pa ang among biyahe unya naay mga libaong naay mga naman toy mga lapok-lapok ganina igsoon pisik no naay mga tubig ba kay ulan man di ay ganinang kadlawon pug kuno nya. Wala gyud na igsapayan nato igsoon padayon ta nagabanti gyapon ta. Ang importante nga atong ma-share ang pulong sa Ginoo igsoon no. So mao ni attentive kay sila diri naminaw sa pulong sa Ginoo. Unya after that, gibalik na po natong sakay ang atong babao sa barge kay manguli na ta. So grabe ka successful ang bulahoton sa Ginoo karong adlaw mga igsoon. Daghan kay na-bless sa pulong sa Ginoo og actually nagdapag yun may usa ka sakong mangga unya day dako kayong bulik sa saging igsoon. Panalangin ba? Mao na ni igsoon, minggawas na ta sa barge kay muuli na ta og Clarin, okay? Tangaran Clarin kay layo-layo pa atong biyahe ani igsoon. So mao na ni ning uli mi nga medyo kapoy sa physically apan ang atong kasing-kasing malipayon, malinawon tungod kay malampuson ang activity nga para sa kahimayaan sa Ginoo. Kaning nag-una na mo igsoon kauban sa nanamo kanang nasa sakyanan kaning attend dito og mao na ni pagawas na mi igsoon sa Union Ubay sa ilang Pantalan unya among gilantaw tong bars nga gisakyan nato mao to ay tora no diha tagikan ug ang isla sa Pitugo og mao na ni gawas na ta diri sa gate igsoon kay muuli na ta og grabe ka successful maka-bless ang gihimo sa Ginoo igsoon og niining taknaa wala jud ilain nga balikan sa himaya ug dungog ang atong buhi nga Dios ra gyud.